nakita sa Ginoo no. Gusto sa Ginoo nga tagaan taog panahon nga maminaw ta sa iyang mga pulong sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao ni sa Juan kapitulo 8 bersikulo 47 mingon diri magsuon, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. So ito pa ang makristohanon dapat maminaw gina sa pulong sa Ginoo. Ang imong pulong mao isuga matod pa ni Haring David sa 119 bersikulo 105. Ang imong pulong mao isuga nga nagtultol kanako og kahayag sa akong agianan. Mao nang dili ta masilaag. Dili ta masalaag magsuon tungod kay naay Dios nga nagiya nato ang pulong sa Ginoo. Ingon sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 19. Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 19. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya silutan kayo. Dapat kung Kristohanon ta, dapat aminaw ta sa pulong sa Ginoo no?